and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Karol, Stilan, wa kayo mo siya hagit na ning bayo. Siya, get good. Ngano nakapangutana ka man, ana. Uy, Fanny. Ang angbi, dagan ko nang nangamatay ni bayo. Kalita kila kapatayon, wa kapangandami. Basta magbalik-balik kat sila. Karol? Hala! Si Wina, Fanny! Oh, ay, naulian na ka, window? Ambot lang. Kaila ka na ako. Ikaw, kailan ka na ako? Wina, siya mao si Fanny. Hi, Fanny. Oh, Fanny nga, limuot og naong. Kanang nakaila kaayo si Wina nako, Fan, ha? Kaya kami namang guduha si Dayan ang magsigi og doon niya sa ospital. Hindi si Anastasia. tuwas bay. Ngano, imo na sang awayon? Di ra ba? Kabuotan ni Anastasia, o niya akong awayon? Karol, wa pa rin siya mawali eh. Murag wa patingali, Fanny. Mayon ta dili na lang. Unsa tong imong gisulti, Fanny? Oh, ako is. Oh, wai. Wa ko isulti. Abi na ko nahibong ka kung nga nung doon na pa ko'y bindahe. Kining, uwi na. Hay naman dairon ka magpuyo. Ay, susunod, wina. Ay naman dahil ka karoon magpuyo, day. Ambot, uwa ko masayod kung hindi na ko rin magpuyo. Bangas ka. Agaray. Wa ka may baho sa dapit ngayon magipuyon. Walik eh. Hala. Pero, uwi na. Kisa man ay mikuha ni mo sa ospital. Ingon siya. Ako ko rin siyang papa. Uwa ka din magkaila sa imong papa. Ambot, wadyo ko hinamduman. Sige, ato na lang ko. Tingal ka sa bago sa kong papa. Kadiyat lang. Taysa. Ayaw na kong kunay, te. Hay, diyan na mo. Hoy! Hala. Anay. Dali! Ato sundon si Wina, dali! Yung ano ato ba siyang sundon, God? Ano ba ibaw tagahain sila magpuyo? Diba? Gitugaanan ka naman ni Kap, kinsa og unsa ang amahan ni Wina. Mo dali kayo! Agay. Yung ano, mamulot at todo. O sige, ano sundan sa wino? Kutasay! Kutas, God. Midagan ka man, God. Kutas! Saon niya? Tugi magkakaitang nakasunod kang Wina, God! Hala! Wa naman si Wina pa ni Oy! Hala, bitaw no. O silang dali kayo sa inawa, day. Nagsakay to siya? O ba sila ni Sakay? Kaya dali makaya na wa din is done. Ano ko na, oy? Ato na to si Kapitan na, Fanny! Ikaw nalang mahibaw mo pasensya ni Mama, ha? Ayaw kabalakan. Natural lang sa usakinahan nga overprotective silang anak. Ilabi lang gid kung kini usa ka babae. Ako na lang ang habiling pamilya ni Mama, Jay. Maningkamot ko maayo nga makatikom. Aron kon maminyo na ta. Kita naon niya ang mamahi mong pamilya ni mama nimo. Uwa ka mahadlok ka makikminyo na ako. Ngano madlok man ko? Ingon nila, dili ko normal. Normal ka alang nako. Normal ka alang ni mama nimo. Ug kang tita Fanny. Mahimong interesan ko sa mga daotang tao ug maamong ka. Ako nang gisaan nimo. Nga ibuhis ko ang akong kinabuhi alang nimo. Abi mo, uwa ko masayod nga nung kalit lang kung makakita sa umaabot. Kana tungod kay doon na kay third eye. Nga nung dili ba ko makasiguro kung kanus agad mo abot ang akong makita. Tungod kay dili ka interesado sa pagdevelop sa imong third eye. Mahadlok ko. Musamot ang pagtamay nila nako. Kung muhatag jud kog adlaw upit sa kanus amo abot ang akong makita. Ug wa ko malipay ini. Ayaw pagsulti sa maniana. Tingali mahiubos ang naghatag nimo sa maong kahom. Ay nakaroon si Wena, no? Malipay ko kung dili ang gisimubalik din eh.
Mubalik siya, Jay. Kung mabalik man siya, ipaniguro ko mapakya siya sa iyang mga daotang tingawa. Di na ko madapa sa iyang mga hulka. Labi na nga gitagan ko ni muglaing higayon. Dili ko na usikan ay kaduang hugna sa atong relasyon. Nakit-an ninyo si Wena? O, lagi, Kap? Hey! Kini masagot si Fanny, good. Dugay kay Mickey Hall sa ding akong giingnan nga sundan na mo suwina. Kagimbayuta ka. Bisag naglibog ang akong Wa pa makailas si Wina sa mikuha niya. Pero, iya ko nuning papa. Nakasiguro ko nga mubalik sinulas ko parido. Kinahanglang pangandaman ta ang iyang pagbalik. Bahala nagdunay mga kinabuhing makalas. Usay ba nakita si Demi adto ka sa nahugno atong bay? Usaray ako ni Elhan sa dihang miadto ko. Kinsa? Katong nga nagkarol. Nasayop ko nga nagpailaday ko nimo nga ako ang imong amahan. Unta magpadayong ilang pagtuo nga patay na si Nolasco Barredo alias Damaso Guerrero. Ha? Nanulti ka na ba nila nga ako ang imong amahan? Oo, kaingon man ka. Paminawa pag ayo kining isulti ko nimo ha, Wina. Unsa ka na? Kung doon ay mga utanan nimo kaysa nagkuha nimo sa ospital o kung kinsa ro'y imong gipuyan, inang wa ka makaila. Ako naman sila naingnan nga papa na akong ikaw sa pagpuyo. May amnesia ka pa. Busa mahimo magtuo sila nga dili ka lang ang ituhuan. Di na kumusap sa akong pagsulti nila, uy. Kinahanglan magtuo silang patay na ko. Aron di na sila mangitan ako. Nagkasabot ka ba sa kong gisulti? Labad sa nimo, uy. Musamot nga dili ko mahinumdum kung unsa na hitabo na ako. Kay hangtod karon, wa pa ko makasiguro kung na pagyud ang ako ngan. Kana! Mao kini ipatuos mga tao nga mangutanan nimo. Tungod kay wa ka mahinumdum sa imong kagahapon. Dali ra silang motuo sa imong isulti. Nagkasabot ka ba, Wina? Kinsa ka man gyud ay? Estranghero nga naluoy lang nimo. Kay suod kong higala ang imong amahan. Hala! Diin man Gus Carol. Dito ba sa barangay, Jay? Among gireport ang among nakita. Nga nakita na mo si Wina pa dito sa nahugdo nilang Pinoy-anan. Mibalik si Wina? Kinsa yung kauban day, Carol? Wa man siya kauban sa dihang miadto siya dayan, pero kadiyat ra sab kaayo. Kay midali magbisig biya. Wa ba ninyo siya masundi? Da, wa oy, kailangan yan gyud ka inis Fanny. Ako sa imong pasanginlan. Okay, dili tinuod. Tinawad bitaw. Tingalig may kauban siya miadto sa ilang bay. Namnis siya gud si Wina. Pero, gayon sa man niya sa pagtultol sa ilang bay? Ay, ingon bitaw si Kapitan Ay nga bantayan na ang ilahang bay. Mutabang ta sa pagbantay aron madakpan ang amahan ni Wena. An, dinhi ka lang sa inyo. Dili mahimo, Jay. Ayaw ko ninyo pugni. Unsa itong kalibutan? Nga mukalit lang pagpakita sa Wena ug ang iyang amahan. Magkatarungan sa dayan. Sige, kitang grupuha ang magbantay sa bahay nila ni Wino. Unsa inyong gikagubtad, ate? Si Wino ang good. Si Wino, kalito bitunga silang bahay. Unsa? Pero, murag, may amnesia pati nga itong bayhan na. Kay, waman makailan na ako. Hinoon, nakailan siyan Carol. Dao eh. Murag, ako isad anda. Ha? Unsa may imong sa? Kay, waman tayong kumuuban ni Carol sa diyang iyaon tang sundan ka itong babayhan na. Saan? Nakalitan giyog ko nga nakakita atong bayhan na. Ay, may binahi pa maguring yang Mao to, abin ako kinsang Muslim miabot. Gikulbaan magkus pagpakitag balik ni Wena. Abi na kog magmalinaw na kining atong barangay. Abi na kog zero signalay akong kontra. Nagtanom ka lang di gihapon ug pagdumot, Miloy. Nadawat ko na si Jay. Pero, tungod ra ni sa akong anak. Oh, okay na lang na, Miloy. Sa ngadto, makita mo ra ang kabuutan ni Jay. Hatagi lang doon sila panahon, good. Total, wa man na magpasabot nga kay sila na, magminyo na yun sila. Basta. Init yung kay kus inahan ni Anang Jay. Oh, no, paghihapon ang pagdumot. He!
Ambot lang ni mo ate ay! Pero mubalik na tong akong nadungog kaganiha. Oh, amo na gisabutan. Nga bantayan ang bahay nila ni Wina nga nahugno. Katikalig balikon kini siyang amahan. Ngano, doon na day bulawan nga gitaguan diha kadtong Nolasco. Unsa itong kalibutan? Karong gabi, maoy unang gabi sa among pagbantay. Way! Mugbantay! Unsa mo sa inyong kagalingon, mga poles mo! Ay bahala na Tingali kunsa. ba yung mga polesnes mo? Sa bari oy, police nis. Bitaw! Tuga-tuga lang mo. Unya, sa Anastasia, unsa man to? Tural, muban siya sa among pagbantay. Na! Hasa sa tong Jay! Samot nga natural. Ha! Muubansag ko! May balik si Wina. Ibalik ko no. Nakita lang ni Carol o Tita Fanny. Kisang Tita Fanny ba ay? Katong bayot buang. Ma, mahimo ba? Kaniya ay rabitaw nga may katalagmang mukalit pag-abot. Tungod kay paharion gyud nato ang tawhano natong kasina pagdumot. Takdan sab kanila no? Wa pa gid ka matandog niya tong kusog kayong linog, ma? Sige, sige. Ipagarpar gyud ninyo ang inyong pagkamainampoon. Di na ta maghiskot mahitang di ana. Mangaon hinutag sayo kay mulakaw ko. Kay magrosaryo na sad mo. Ayaw ganig suwayang ang mo pagrosaryo, ma? Dako to gikatabang aron dili ta maparehas sa ubang lugar nga grabe ang kadaot. Mayo gani kay nadata mo sa kapilya. Kay kunwa pa, mahimong ang nasinati ni Wina moabot sa nimo. Gusto ka gyud ay mag-antos ko, che? Suma, migawas ka mas kapilya. Dili ba, hapit ka matumbahin niya itong punuan sa kahoy nga natumba? Ma, wa na'y Wina nga upasalig ni mo kabulahanan. Puy, ina ang kamatuoran, ma. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!